pang number one way silingan. Akong asawa may amiga nga libakera, giingnan ko siya ayaw gayud og kumpiyansa. Sa atubangan makikistorya ayuhon ka, kunya iniglakaw mo na dauton ka niya. Libakera himantayon, tabian pang number one way silingan. Daghan kayod kanila nga walay laing buhat, magpundok sa lantay kunuhay maghingot anay. Kung kinsay mo labay tutukan ug maghunghungay, ang baba maglaway sa pamantay ug panaway. Libakera himantayon, tabian pang number one way silingan. Lisod gayud kun ang asawa ta libakera, bisan sa iyang saya di gani kapanglaba. Pirmi lang magtabi ang baba magpiti-piti, murag kanding giulanan siing gabahihi. Libakera himantayon, tabian pang number one way silingan. Sila gayon kanunay ang hinungdan sa away, kun magsinodya ay way mo pakita mo likay. Kun imong sukmatan kay siya man ang nagsumbong, bisag ibala sa kanyon dili yun mo angkon. Libakera himantayon, tabian pang number one way silingan. Sila gayon kanunay ang hinungdan sa away, kun magsinodya ay way mo pakita mo likay. Kun imong sukmatan kay siya man ang nagsumbong, bisag ibala sa kanyon dili yun mo angkon. Libakera himantayon, tabian pang number one way silingan.